Bayad namin sa mong utang. As, madam. Kahapon mo ni lamig nga. Customer nga. Kahapon pang ipautang pero karon mo bayad na. Mabayad namin guys sa mong utang. mo rin nagbalik ni. Utangan na, guys, pautangan na po migbalik ni dyan na Inganin ko basta na mo utang sa mo bayad na dun parinyuhon ka dyan na. Hahak na, di ko. Kay banga, watay bayad. Pag ka na Hi guys, good morning. Welcome back again sa mga channel guys. Kin and Kim Family Vlog. Sa wa pa magka-subscribe diha, sa pindong ipaabot, i-subscribe na ninyo guys. Sa pindotay yung notification bell aron masundan ninyo kada adlaw guys ha. Ganahan na mo sunod sa mga everyday life dere sa province of Bohol. So karon guys, ang ipakita ninyo guys ang katong among nakuan nga mantel kanang nay floor mat di ay katong ida na. Majuganin guys kay dining salig na to. Kasaligan man itang naong bitaw. So diyan na guys. Majuganis madam kay kuan ko guys gipautang kog mantel di aw kanang mantel gabi ni baoy gipautang ko og kanang naay floor mat pabayaran ng mates. So karon may mga tuon didto sa merkado guys kamo bayad mi. Salamat kadto mates ha. Kay naigi kuas mates guys. Sa ipakita sa ninyo guys di mo na isang kolora guys ang gipili. Isa ka pa na sa dadto guys to di man ko kasaka na to dito ay apa na sa dadto guys kay danhi mamang gani si sa daning sayra nga silib gaadyo. Labi na grabing kasi gaguhan bitaw. Basta ag tubig diri mag-agi. Kay kon man si sa ngani ba na? Kon man sa dana guys dani si naman ay nigtugdang siguro kanang nay tubig. Nigtugdang sa uwan banga kasi gaadyo mo nang mo ngari ag tubig mo sud mo ngari dari sa bengbeng dani ni Magagas-agas dani ag tubig guys dana. Dari. Kada sang adlaw grabe gin taon ko sa uwan. Pagkahapon sa pagkagabi Darin taon na mangi bukas aga manggi wakli na magamang banig kaya rang mangkusuga dari tubig nagagas-agas so mo ning ibutangan na maog ingari. Salamat ka sa Mates ha. Si Mates may naka kuanda ni guys nga ingani mo ibutang nang kanin floor mat. Lami man sa floor mat guys kay di man makasudag tubig na So mo na saya mo ibutang dari guys ang ipalansang sa mga manghud kay di man ko kakatkat dari di habag man dari katkatan sa hadlek kay dari dangan na dari juta man tagak na dari simbako hadlek ko dari mo katkat kay dari na way gunitanan. So ang mamanghudan ng laki mo yang apakuanan guys dari ang palansangan. Pag dapas papagabril man jud ani mo trabaho mo lansang. So man nga di man ko kakatkat kay inigatkat na ingana di man mabalance ka may mo kubot tres pikas. So pajunonon si guys kay agdiri na agdiri habag. So ato pa na jam pajunon guys. Kay daning palit mi og awning kuan mi og 2 ka metros og tenga kag isang metros guys tag 120. So 2 ka metros og tenga natos pa nga kuan 300 nga gazag to guys. So dia o pa sa mapaadon lagi dia asa sa gitaghat dari sukod-sukod duha pa na guys di pa ni sa maudod kaya pa ni itos up nga to sa ibabaw kay diri man jud si moy maigo sa kuwas tubig nagkasag kadug uwan. So dia na guys karong adlaw amo ni mabayran so mamanig hapon nga among gingadtos kim-kim nga ditso mighatod ni kuya tos isang notebook. So mo na si guys ang among giutang hapon nga mantel kanang floor mat. So karon guys, mo ato miskim-kim sa merkado kay magkuha mi datos gi pada ni Mates. Salamat kadto Mates sa imong gipada. Kapalit na mig bugas ug magsudan. Ug napapugoy paliton ato unas tatay kay ag isang tuhod ng hubag pastilan Ginoo ko. Hara tong atuon dadto guys. So kita-kit sa tanin junja guys, ingat to na mas merkado kami dos kim-kim kaya sang ilisan nagamang baby princess. Kay magkuha mis gipada ni Mates. Salamat kadto Mates sa imong gipada na mo. Hindi makabayad na ko dari sa manggi utang nga kanang floor mat. Salamat. Mag-ilis kami kare si Kim-Kim guys. Yan magbihis muna kami ni Kim-Kim guys. Sige na Bisaya na tanan. Bihis muna tayo bi kay punta tayong palengke bi. Kay bibili tayo doon ng ulam. Tsaka bibili rin kami ng bigas. Salamat kadto Matesa. Thank you so much Mates. Ingat palagi diyan. Guys, nice ag color. Ganahan ko. Wa pa na nahuman guys kay magkuha pa mi da nagbutong mo ya pang dut na sa kuan karon di sa mga aksi kay dito una taglan sa mga aksi magisi madyo man tong naiipit karon ligon si Ja kung padabang ko sa mga brother magisa mi kare guys mana may gilis na kim-kim guys mga to na mis merkado nagdadana sa isang bag grabing siksihag hang dalaging di maglaksa ko dari sa bahay guys na imong isuot siege pa si Ja sabi dyan siege guys sa maglaksa ko dari bahay so mga to sa mig merkado kare guys manimininjo halpik. Dapat rami. Hindi ka motor. Kita-kits na tayo ito. Hindi ka putang. So, kuhan mi
guys, mudrit sumis Palawan. Uwa na to si Padali Mates. Salamat Mates. Abot na Miss Palawan guys. Ada Miss Palawan guys. Paabot na Miss Kim Kim sa mga ikuha. Miss Kim Kim ya. Unggoy. Ayun boy. Paabot sa mga reason kinaghay ng receipt dun ang nag-claim. Palawan. Yan na guys, nakuha na namo, hindi pa ni Matis. Bayad namin sa mong utang. As madam. Madam, bayad namin sa mong utang. Halangit-ngit man to sa. Tikang. Kahapon pang ipautang, pero karon mo bayad na. Mabayad namin guys sa mong utang. Mo rin ang balik. Utangan na, guys, pautangan na po migbalik ni dyan na Inganin ko basta na yung utang sa mong bayad na doon. Parinyuhon ka dyan na. na disa ko. Kay banga, watay bayad. Pag kanahang tinay, pangurot, may pautang kaya. Ang bayad ako sa utang, kaya namin pautangan. Bayad na dito. Gapon pa mining utang guys. Sa amon ang bayaran ron kay naman si. Diyan na magipada na mong Mates sa agbayad. Salamat ka sa Mates. Diyan na bayad ako. Pila to tanan madam? 300. Nga ni tanan customer, ang lamia. Sus. Wala guys, idyan ako upirag utang. So di sa ko. Kanara mga negosyante na ni. Nga ni tanan customer. Mubayad jud ta kay arong saligan ta ba. Yara. Mato na ug natay gusto utangon makautang ta. 375. 375 bayad ako Mates. 375. Diyan na tayo bayad. 370. Diyan na madam. Naka-discount pa kog 5. Salamat. Tanang ipid. Ipid na kay sunod na po. Diyan na Mates, ning bayad na ko sa floor mat. Ang floor mat wa pa na makabit kay mahadlok kung kat-kat akura pastilan tagak kun sa ko dadto. O man diha. Para to ipakabit sa mga manghud. Tumata na mi, salamat. Salamat po. See you. See you sunod. Ito na mi guys, palit na mi bugas. O ba ni Minenzo. Upiki ra ba ni ha? Haraning kuan. Tato-tato ra ni binuang. Usa. Anang protot. Oh, palitan ka ng protot. Protot kuno protos. Sa mi bugas guys. La guys, nagupining dari sa Realme. Wow. Nice na pwede na ta mangutang dari cellphone. Liya, dali dai. Pwede na ta mangutang dari cellphone guys. Save and earn. Alicia brand. So mamili sa ko dari bugas guys. Mates palit na mig bugas. Toto na guys, bayad na ko sa bugas. 19. Pili day kung kuha niya be kanang arang balikan niya ha sa bugas. Oh, nabayaran na bugas guys. Ato sa Miss Kim Kim sa isdaan yung palit mig sidaan. Arang balikan niya ha. Okay, sabi ta. Guys, na Miss isdaan palit mig fish. Kita tagsidaan na rin. Ay. So, day bangus. Pila kilo bangus, madam? 220? Sa isa ka kilo, pila isod? Sobrang kilo, ag tulo. Kami nga lamang ka. Nagasarang ka, dagkakadug isda. Napigag matoy, so, da. Kaninaraman. Mazuni. Kuan. Mantarihara ka dagka, ah. Ay, kabaw ka. Hindi mo nang latos man. Kanina raman. Sobra dyan na kazo. Sa kakilo. Pila? 340? 1.56 kilo? Ang kilo? Pila na sa tulo? 300? 340 na raman. So 340 itong mabayad itong tulo. Okay, kanara. 340. Na guys, na katang fish 340. Okay. 4-5. Na guys, palit na mig isda. Kita pa tada tong karne. Guys, kita mi dari karne. Kapila kilo te, ang karne. 350. Sidaan. Palit mig kuan guys. Sidaan 350 ang kilo te. 350 ang kilo. Palit mig sabunon. Sa daan nung paniud ko. Manamig palit guys. Dyan nami isda o karne. Guys, palit namig fruits. Mga chikiting. Ikaw Kim, ikaw pili Kim. Mili ko na Kim dari guys. Na yung mga prutas dari dia. Hinay. Oh, alright. Ay apple, na orange dia.
Apple kuno pod, apple. Lami magbag. Oy. Pili ko TV. Upat ka orange. Kaya ba makadalag asay ko an. Ala lamia man yun, ay durian di ah. Was bunga? Uy, ginoo ko. Harap kalinis na dyan guys. Pero pa ko kakaunda ni. Pila pa kilo na nito eh? 130. Diyan sa isa ka buo, pila ka kilo? Murag ka ng isa. Kanindako, 300 lang. Karinga mga yung mga Ginoo ko. Oh! Apple! Apple! Ginoo ko. Bus. Kani kay tagpin si pwede rin yung 15? Tuloy, 40. Ah, kana, tulo na raman. Pili. Ah, sige. Tulo 40 guys. Okay. Una mate. Rocinta. Basta ilang orange. Ah, okay kaso. Yan guys. Sige na ras Kim nagsinamok di ah. Kim, isa may mo ice cream? Ice cream kuno isa ha? May ito naman may saging, di namin palit og saging. Mangga ra mga mangga, orange ug apple kay di ah. Namang namatoy nga badzi. Pila imong edad? Okay, very good. A few moments later. Kaya sibuyas, kay parteng mahalag kilo, 310. Kana apil ako nun ah. Ini 6 gramos, 48. Pila? 48? O, kana. Sige. Diya, sa pabaylain pang sagol og sabaw. Kamatis. O, sige, apilin ko kamatis. Di na ko iluya atos bahay. Kamatis naman. Pila ba? Duha. Pila ni daw? Pila to tanan? 40. 48 plus 18 plus pila ng kamatis? 11. Ah, sige. Pila tanan? Para sa atang pangsabaw. Ako may buwad na nino. May tatagbuwad. Pila? 77. Kahit ako buwad te. Yung mga buwad na ni. May mga buwad guys. Hala, di raghang favorite nga buwad. Raghang buwad has pinalit na des Domingo. Ikaos iring. Pareha ni te? Kare? Oh. Dahil ko ano? Sama ni? Okay. Ganahan man po ko na, paut-put. I love. Kag si tinta ag 1/4 na. Okay. Okay, kanara 1/4. Yan na guys, sagamang buwad. Palit ako buwad. So, muguhom na Miss Kim. Nakapalit na po ni panakot. Uy, dara taagi. Asa man kaagi? Napatay hapitin. Nagbugas. Pit pa bugas. Dali na. Paghinay ka na bato. Papalit og ice cream. Pastilan. Oo. Ice cream ko na izaha. Ice cream. Guys, palit og tulo ka buok. Tagsag mga kuyas. Oh, sige ka na naman. 30, 90. Ano binta? Tulo ka buok. Pink food. Siglo ko na izaha. Okay, sige. Tasang bayaran kay arong kuan. Oh, lagi. Request man yung tao nag-checkiting guys. 90. Sakto? Okay, dada. Dada na yung ice cream. Okay, muli nami guys. Manamig pamalit. Manguli nami. Muli nami guys. Kita na ko na rin kasaksan. Okay, may karga bugas. Muli be. Das dang ice cream. A few moments later. Botami guys. Ay na, palit tamig bugas. Di nami guys. Abot namin sa mga... Nara. Lamat. Abot nami guys. Di nami bye. Manggi palit. Di na pa bugas. Kanain mo na yung ice cream. O, da. Kuha ng Kim mag-isang ice cream guys. Ya. Da. Kumbati Kim. Yung isa ice cream. Di na. Kagad. Mga kuyas na pila. Wow. Chocolate. Na all. Wow, yummy. Agduha ka kuyas guys, di ah. Ang itago daris ko an freezer kay rong gahi pa. Dara guys, ang ilang mga cornito nila kuya, ang ibutang daris freezer kay rong gahi. O nara na ang kuli na nila guys, mo nilang panganon unja. Gabrihan na ni Jagiza. Lami. Wow, magin sama ka ni Mates. Salamat ka azo Mates sa kada na magipang palit Mates. Wow, atay upin. Ice cream ni Kim. So guys, anagamang bugas, isa kasako. Salamat kay Azumates. Palit mi og kani guys 1,900. So 19 siya guys kani. Sa kasako, water lily. Nami man niya nga kuan guys bugas. Ha? So nagkaanas Kim og ice cream. Cornito di ay. Nagkaanas Kim guys to. So dere guys, agamang gipang palit di ah. Palit mi og
Sudan, dala mates, palit mig isda, palit mig karne, kay mga sabon karon, mani sabon karon guys, amang paniud to. Kaya karne, da isda, bangus. Palit mig bangus, diya tulo ka buok tag sami, lananay, laalong, ug amang aring isa. Mani ako anan guys. Og diya ilang mga fruits. Okay. Guys, palit pag kog apple. Kari diya. Palit pag ko dari guys, amang isagol sa mga sabaw karon kay mang higup-higupon. Paniud to diya. Wow, kana mga isagol guys. Kani may mga sabon karon. Karning baboy, sabutangan na mo dari. Palit kog sibuyas, kamatis na namay hang luya dadto. Ano ko yung palit og luya. Di na guys. Karni, gala ni ikid na. Kagwang. Yan na, mga sabon ron. Kari, hanihat doon nilas nanay dadto. Dahil lang isda, kari diya. Bangus, tulo ka buok, tag saming tulo guys. Tulo ka bay, tag sami. Salamat ka dumate sa dagko nun pa siya guys. Kuha na siya. 300 kapin. 340 plus. Ito nakalipat ko. Basta kayo na 300 kapin. So, muna siya guys. Sagamang napalit. Salamat ka dumates. Tanami buad. Salamat ka azo. Diya. Manisod ubaw na lang karon di sikmojos mga iring. Magsabaw ko ron guys. Salamat ka dumates sa na may sudan, na nakabayad na ko sa amang utang floor mat. Salamat ka dumates, na nagumang budget ya. Na may sudan, dugay na namin mahurot. Kanang tagsa, dato sa hang nanay, o dato ilas nanay, o dato sa hang manghud, tagsa mi daring tulo. Lipay ka dito gapil to mga kuan guys. Salamat ka azo, salamat ka dumates sa. Ada po dia, magluto mig sudan. Paniud to kay rang kutasa. Namiihig pug sabaw, na mates. Salamat, Kadzo. Kapag amang bugas. Very good. Imo na nagyugasan? May sabang ka ni Mates. Salamat. Thank you so much, Mates. Lipay ka? Lipay ka, Adzo, kumang dalaging ding. Magluto sa ko, guys. Aron patanawon na sa, guys. Ini kaluto na rin atong sinabaw nga baboy. Karida. Tena, guys, agatong karne. Tasanggi. Pagawas lagi jang duga. Karida. Yara. Orange. Ha? Tagay ko orange. Kakwa ka. Katos rep ang ibutang. Tara guys, ready na gatong mga panakot. Yeah. Sibuyas, luya, sibuyas dahonan, kamatis ang ibutangan guys sa bawman dada po dagatong dahon-dahon. So ang gi tunga si guys nagsalin ko dia. Kag napatay sa bundan dia tang butangan dana. Sama up orange. Orange. Yehey. Lami man ang orange dai. Magluto sa ko dato ha. Nira ka. Ang basa. Nahulot na dai imong apple. Hatag na ko dito. Mahal kito, sobra. Panamag tiwas kan ako. Kana. Isalin to kay tong kanon. Kanan na la. Damat ka dumate sa Sunija. Lali sunija. Hindi na ako magproblema in taon sa mga kuanan mates. So, then na guys, agatang sinabaw. Tanarang ilunod guys, karet ng last nga dahon-dahon karong pa. Lami ini siya. Wow, lamiya uy. Mga meron guys. Arami mga andaring tanan. Arami mga andari tanan ron si mother, si father, ang manghud. Si along katong man trabaho. Para tong hatdan sila unja. Alright, tara guys. Alright. Okay, dahil na guys, agatang sinabaw. Wow, lamiya uy. Wow, lamiya sa mong sinabaw guys. Sinabaw na baboy. Yummy ka ato. Tapos ang takaban ka rin guys. Kaya mo buka ukas Right. Ang tanawon guys. Okay. Wow. Dahil na guys. Ato na lang haunon. Kaya di mahugtan o sabaw. Dahil na guys. Sagatang sinabaw. Wow. Lamia. Lamia sa mga paniud to guys. Okay. Dahil na guys. Mga anamiron. Sinabaw. Tawag ka. Tawag sang kim-kim sila guys. Kaya papas ubos. Panibalik si Kuko. Hanggang manghod hanggang isugo. Nga na meron guys, so paniud to. Tara guys, ha? Di dyan mawag ang ginamos guys di Wow, nipalit man ko balig kuan, jis. Balig jis nga ginamos na nipalit ko. O di na guys, agatang sabaw. Dali na mga anata. Haramas lata tayo nay. Dali na mga anata. Yan na guys. Maniud to nami. Dali na mo. Na mga sinabaw. Harang isalin na ng mga kuya guys. So ilahadad to para anjang hapon. Oh guys, naman namig paniud to. Dara ko anay, kanang nai. Bangus. Tag saming tulo dari guys. Isud sa kulo dari sa rep guys, kaya rong bugnaw is nanay, tas nanay to
Nandiyan ang hapon lang kwaon. Natagsa sila hang manghud. Tagsaming tulo. Ang ipabugnaw dari kay arong fresh ba? Fresh. Salamat Matesa. Salamat ka Mates. Nabusog mi. Salamat na tisa. Thank you so much. God bless you more Mates. Arga lipad ang kim-kim ganina. Isang ice cream, na isang prutas, nilang mga kuyas. Ito ang hangisalinan sila sidaan. Tuwa man nakakuhaan kita mas eskulahan. Salamat ka Matesa. God bless you more. Amping kanunay. Busog mi. So guys, busog yung taon may sinabaw nga baboy. Dato pa dato yung mga isda. Tapi isda mother. Tagsaming tulo na to sa isda guys, bangus. Salamat ka Adzo. Dato yung buwad. Hanang taguag ang buwad. Tapos rin panggibutang. Karoy hudtos iring. Uy, batasan ni mo iring. Bitaw guys, naman ko iring dari mo sud. Nga di amang mutong gisang kauita naghang basket na hurot. Mutong karon ng Basket na hurot. din, hurot. Nahurot tagbuad. Basket na hurot. So, moto karon ni palit ko tong kung Mates ani palit mig isda, sidaan, buad, bugas, ug ning bayad ko sa katong magiutang nga floor mat to. Amang itaod pa to guys, wa pa na mataod kay di ko kakatkat na tong ibabaw te bang kinakatay na tong ibabaw. Butuon sa ko na res ubos. Ning katkat kog suway makurog maghang tuhod, di matabang. Tumato guys. Nga gani hanap bayran na mag among utang nga floor mat. Salamat ka Mates. Enjoy ka dong. Salamat. Daghan ka dong salamat Mates. God bless you more and more. Amping kanunay Mates. We love you. Mora na yung video karong adlaw guys. Salamat kanon sa itong pag-ubana mo. See you tomorrow. God bless you. God bless sa tanan guys. Amping kanunay. Uga sa magani mo dani suok sa kalibutan. Amping-amping ta kanunay guys. Amping mo sa kanunay. Bye. Tagalay nasod nga ning abroad. Labi ng amping kanunay guys. Bye.